Majong adlaw ninyong tanan mga kagahi. Buntag sa jog hatdan mis among silingan og labojo. Ang banabana mga alas 5 pagkatitos buntag nakabati man hinungko pero wa ko ning bakod. Tagi dani agamahan datong nadapit og hapon sa ambulansya. Mao na bitini signos nga magsugod na kog pamuwang. Bitaw hala man gipalit kay luoy lagi pud kaadyo. Naraman ning ihawog makapangan ako punjap sunuban. Imo naraman ning pangtilugay. Alas 6:30 na makod na mi dari sa gawas ijahig panghimuta. Isugo na sundog pakuhag timbangan dito sud kay mga timbangan nagmanok og pila ka kilo. Kay karon ra bagad jud kuno tong buntag kinahanglan nagkwarta pud 150 ra ning kilo. Pero ato alam kung pasobra agamay. Duhal kay timbang ta. Tungtung. Uno, 3 port. Kauli na din daw. Uno, 3 port. Diya kay sadyo pa man pagkaadyo matus undo ngining dong sa dito sa kalibunan nanguhag utsaw. Sa gagmay pa mi mo na mo duwa pa sabong-sabong. Sabot na mo alas 7 na mi modong datos amo ang silingan kay maghatod sa bayad. Guwapo view dari ba sa buntag sadyo kay magfag ning amo ang lugar. Kining mga basak din may nagdag view. Hilak lagi ng simanag di ko makauli dari sa family house kay ganahan ko dari sa ubos sa among bahay. Lingkod ra ko dari sa kilid ja hagi sa istoryahan si Dalton nga mogawas na lagi si Jack karong si manaha. Paabot pa mig 40 weeks na. Musamot na gid ni sa kadako na ra ba si Jadaan. Mo na ang giingon ni nga butsaw bawog nakamao ba mo daning duwa basta kay mao ni mang duwa sa una lahi na magbutsaw ron kay nagbu na magtekeg sa una kay tag-as man nigtekeg kanas na nanguha po ni jag udlot sa butsaw kay isagol sa inutbong ni mamaali moong ti bitaw kanang isa di pa mamahaw kay tambaw kuno na lagig pasmo panuhot unsa pa diha basta kay kami sa una kasugdon may muduwa dani gijahang buwak lahi ra gad kinabuhi og dari sa probinsya no kay makalingaw ka adug tan-awon sa palibot ang mga sounds bitaw sa mga mananap. Makagaan gad sa pamati, lahira gad sa syudad. Pero syempre, usahay makamingaw pag kinabuhi syudad, labi nakay panginahanglan dyan, hindi mo makita daris bukid. Makaingan po kasi mong kagalingan nga lami, maday pa di po sa syudad. Pero naalam ang gad po kay sakjanan, sus okay gad daris bukid, and jaog na panginahanglan, pila rin pagdoong dito syudad. Ara naman ni gagmadja. Di man ni maog amo sa una dagko untuk amo ingani. Duha deh. Duha kaya mga ilan. Isang putol. Oy, batasan. Dala ina ni mo oy. Ako may gilubid. Lubid ikaw naglubid dapat. Oh. Kamao ka. Ikaw lubid. Ikaw ralin bunga ka. Manatang-tang sama lamang ka. Ikaw unti mo nga na. Mo nga nagtapod ka. Nya nabitaw ko. May pahinga na. Di na mo buro ka nagkuhan. Ha? Winner. Yan ikaw ng patay. Abot siya manakanautanan. Ay, kahugas plato. Ako man na. Hugas ka plato. Ako ang guna. The winner. Ako ang guna. Ako na ay damo ka. Gusto na sagot. Tah, tayo na. Nay! Ha? Ato sa miss ko ano, bites manok. Yan, dala kay papaisa naman. Udong mi karon datos bay sa nagatod sa mano kay mong bayaran. Aguban dari mga basak nakaani na aguban wa pa pud giani. Diya na pinanggiani dadto.
Aga may taon aga din taon mi makatanom. Ako ga walking jud ko kada adlaw jud ko mag-walking. Naagi gani na sobrahan gito ang walking na lujan na ko walking wag hapos ninja mo kuwa. Hangad-hangad may dari ka naman koy lumboy jan na umi babasig ni daghang baso. Grabe maguning lumboy dari makapanglimbaw tog balhibo baw pining lumboy nga mao magatipoy anan des mga baso nga grabing kamagka ka nang bitog linta nga baso. Pero pugnaw ning diri dapita mga kagahi kay bagga ka jug mga mahugani. Ladyo pa ning mga adtuan mga 600 meters siguro po ja tagbang tukad. So maadyo ka jung exercise ni para nahu. Uy, kanay, ato ka ni Dong Nabalis. Mo mo trip nagsikisan na. Nalipay ko kay gakita pa sang classmate pagka elementary so istorya may pareho day mig ubi kay nasiis man po ni jadas ni Agi kay bawon sa rason na nasiis ja. Maadyo jud kuno tog ubi ha so nalipay ko kay excited na po ko mga anak. Si Undoy lagi na gaan na lagi si Undoy na gusto ni jang magpasiis na lamang kuno kay mahadlok si Jab bitog maglibor ko mahadlok si Jag makakita na nga grabe na hanganto sa sakit. Jadi man pud dali magsiis uy dugay pud maka-recover anja lifetime na jig imuhang samad. Madyo matong bisong bisag magisi inga na kay maulian man. Kay ag bisong kay elastic man og magisi tahion maulian ra pa sa pud. Matod pud sa uban ang amiga nga nangasiis ug guwan-uwan ko nur tugnaw-tugnaw ay nga nagila ko pang samad mura ko pag manget-nget. Tama tatay. Dai. Ayo, play. Pila man tong manok. Pinaisan mo kuno na sekreto kuno na nga recipe ni tatay. Pila magkilo to? Uno 1/4 man to. Paano? Dai. Paano to? Kuading. Kuha. Yeah. 1/4. Pila? Yan pa. Yang makakwarta nga to sa tita ka. Dek. Sama na nimo. Bayar natin Angel 650. Kirin ko. 700 na. Jabay taya. Agam ra jang bayaran na ni 300 ra ka 300 ra man to jang giingan jadi may sobra gamay anan panggipi ang dugang-dugangan pero og daghan pala man jud koy kwarta daghanan jud naghatag saan wa pampud. Dadi sila tanem daari kining palidja bitaw nga murag has pero mao pa ni bunga murag mao pa pagkatay dapay kundol puhon-puhon mo balik tanan ni kay mo awat tanan ni ilang utan mo palita ba daghan ni sila tanem kay asawa ni dito grabing hiliga magtanem mao toy grabing kakugihan jud kadto nga inhandaris among ang neighborhood awa ni jud makagahi agtabo ning tungtung sa kabaw ngita man na sa kuto. Ingon to among mga silingan dari nga mga anog ingani ang hit ko ning langgama mga karunto ning uban ng mga silingan dari kay kasugman mga ag mga langgam duo ba sa paglanggam kay daghang bukong o libre na gajig suglon ni among silingan ug kay nakuha ka ari dari mga tuig na gajud pod kay dari ra gajud tamas family house ug saludyo ang mga diyan gaani na sila mo nigubos sa among bahay mismo dani man kuning palit og bugas des ni Agi katubit ang depuwa nga bugas ang gipalit isa ka sakong bag-ong galing madyo laman og puwa gyapon ni kay mao gyapon ni atong palitan loy ba sa pagkahimtang sang mga neighborhood ari ana madato gajud ko unahan gajud ni sila nagtabang aw dari gajud magtinabangay magajud mi dari pero mao lagi bahin-bahin ra lagi kay pareho man gipon mi nang gilisod pero madyo nalaman gag mahot dan sila bugas makadagan pud sila dari sa bahay ug kami poy na poy panginahanglan na makasampit pud mi nila so tanawon na tagpuwa ba ni puhon kay moawat ta mao ni hang pamahaw karon kuha ni sa oatmeal ra ni si Jaja harang gibutangan og saging og hapol orong napoy lasa ba kay ag oatmeal kay plain man wa magaji kala sa lasa mao ni hang pamahaw kanunay ang problema kay ag paniudtok pa ni hapon makatsito kay lami magsuwa nila di magajud makalikayan kay ag sila arang bibuhan magpangaan gilamian na magtama dag ako intong pong gasudong di makapangawat po ko baw lagi galisod kog diet karong 9 months na. Hi guys! Nakipakita ninyo. Natagaan kong binignit. Diyan. Mga snack ni binignit. Kami ni nanay. Kaya isa mga hatdas tatay snack na tus opisina. Ito bas nangka ba? Kaya naanad mo na sa tatay nga. Inalagaran. Magazine ng mother in town ever since the world began. Oh, pasensya na mo na yung nga nasiksi ka. Ano kayo bunga kalimutan. Mura ko gidabdaban. Apa sa putra po palhugnay. Mura ko gidauban. Dapat jumper man ni si Jawa na nasa pawi. Dia. Salamat na ay sa raring binignit isang gatag. Isa pod ka litro, 1 liter ice cream ang sudanan. Dali nay, kuha yung tatay, kuha nay. Ay, nay, nakali ano, balig lang kong nagluwag nay, ug tasa nay. Tanaw na ito mga kagahi, tanawa. Kung kita na yung sa forma, mura kompleto sa Ricardo's, hindi kayo sa isa nagdatog sa ginghinog. Karlan, kamuti, sagu. Uy, napod sa day munggos. Sa kaya pakita ninyo para maklaro jud ninyo no ngalami jud ka ang binignit ano ba sa grabe na raman din ka concentrated na kay daghang day sahog na yo oh wow tunghukaran si mother ug father
Gamay raw kaya Dani. Oy. So kayo kay kami ra dos na ni Dani. Kami ra mga dali wa man sila manambong asa magkatatay na gari. Di ka to Reza. Pwede ka rin kaya. Nakarada Reza. Kay gamay ra unahog ka dyan. Namay na. Ahog ka pa din. Saura mo na ito. Maghugit-hugit na po na sila. Ter! Diana Ter! So mga antarin dyan og binignit. Di na ibig. Uy, ang kadugay na dyan ko kakaog binignit. Dugay na. Gamay rin kanina kay agkamay. Naman kamay. Sawa naman na. Ito na. Tag binignit mga kagani. Ang kalamay. Ikaw, at least sa pader. Kaya na pa mas mamaali si Aliana. Ay, bawas Aliana Dani. Si Tiri, bawas Tiri. Ngita na ko ka na sa hugar. Lalo ang nalibutan yung nilag sa gudi ay. Kaya naghahat nga rastasa. Pangpos mamaali, bisi pa mapod. Siratan kayo sa itong kabos at miming. Ngay, atong miming ra ba? Grabe ka. Siratan. Gamay ra kadyo. Takto ra tamis, pwede yung tamis kadyo. May binignit nga grabe hapdusa. Yung mga moment sa unang nga kanay bitang mag-feeding, sa eskwelahan. Padadun ramig tasa, ang kutsara. May times ano di ko kadag tasa. Ang buhaton, niskis mig bagaw. Bagaw nung karan. Butangan di po nila, ano man kubasa. Kamuti. Kamuti nga orange. Gusto lang paglasa, kaya di po tamis kadyo. Nami. Alam, hindi ka na itong bugnaw-bugnaw na kawit. Init na. Lutog dyan mga wait. Mga na kayo ha. Hindi magparabi kay tamis. Ninja. Sige-ragi hapong paggahi-gahi. Ano saan makabugawas be? Gawas na binig kakatapusan. Nahug naman ni si Jan ha. Ha? Usus na kadyo. Ang luwagan ganing hagdari. Sinsya naman ang ilat mga pajok. Okay. Ito madi magsilbi og magkuan ko. Yung binagtunan mura ko gidauban. Yan eh, mura komportable gaho ang pamati. Di ka ko ingag mag tutog singot. Dala po ko'y bagong dress kar ka sexy ka jo. Salamat ni ati muna Borkis sig hatag gani medyo kibul-kibul gamay. Wadyo ko maglaw mga masuot ni sana pero ana naman sige suot karon kay grabe. Kasi initas ang pamati. Nangita kong mga ingani mga sexy ka jo. Katawa lagi undoy na ganina. Is undoy nga. Kuan. Unsa man yung porma wa sa maanan magngani ko. Na, grabe sexy ha ka jo pero ilog grabe pazul ka. Kuan di ay kananay ganina kay nagpa-check up man ning mamaali nagaban-uban ko kay gilaay ko. Nalain ako naghangnaw. Nalain bitaw. Hanggang ilong kinisamot za kahungag. Grabe na dyan siya. Di makumawa na yung ilog ug pazuk ni kay saan taman kuan man ay remembrance maning ninja pero maulian rap ko na pud ni pila ka buwan gikan mga anak. Nalain ako naghangnaw. Na-filteran man siguro ni. Ay na-filter ning isa ka camera. Pero sa tinagad daghan jud bugas ang maklaro man ninyo na daghang ilong ba mara pud inga nagsamot. Ingana naman na daan, dawat naman ang kamaturan. Ni samot sa kaingana. Lalami ka po dari sa family house kay mga langgam, agbasak lamitan awon. Naay mga tabon, yan na, mga kabaw. Ganahan ko rin nagkabuntag sa Zoom magtanutan o dato sa gawas. So, paghapos ninja, waiting paghapon ta. Basig mga April na ni. April na siguro ni first week. Kaya mo may ahang Judith. Or basig mo lapas pa sa dinaraman. Tanawon laman ni mag-scan pa man mini kay April 1 ug dako na sa kaadyo. Si Doc na bahala kung saan ni sa pagpagawa. Basta kay pag last ng scan giing nang kung Doc nga ready na na. Anytime mo gawas. Okay na na siya, survive na.